kasarangan kay ang normal nga gidaghanon sa mga pagtayog kay bulkan man ni, so dunay ni sila volcanic quakes, tag 5 ra kuno kada adlaw. Pero nahibong ang Feebles pagka Mayo 26 nakarestore sila og 24. Motong niluwat sila og advisory. Pero ni-insister ang lokal nga mga opisyal sa kanlaon, wa sila kadawat sa advisory o bisan unsang advisory sa Feebles. Pero kung May 26, unsa may gibuhat sa Feebles on May 27, 28, 29, 30, 31, June 1, hangtod ni Ulbo atong Lunes sa gabi. Nahunong ba ang mga volcanic quakes after May 26 before Monday evening? Mautong wa na advisory ang Feebles. Kaya kung nagpadayon ang unusual nga activity sa bulkan Kanlaon, kada adlaw unta, usahay gani tag duha tag tulo ka advisories depende sa unsa ka dramatic ang development sa mga bulkang Taal, bulkang Mayon. Karon na hinuon niya sa atong duol ang bulkang Kanlaon na taligamaan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. I'm sure reviewon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o sa Office of Civil Defense. Nakadawat ba sila og advisory gikan sa Feebles mahitungod sa unusual activity sa bulkang Kanlaon dayong Ulbo adtong Lunes sa gabi. Wa pay teknolohiya nga makatakda kanus agyud mo Ulbo ang bulkan, pero dunay mga timaan. O kini mga telltale signs, importante ni aron makaandam ang mga molupyo. Usay ato lang nang i-ignore, dili na nasa sa Feebles, pero kung tinuod nga Feebles wa gyud makaluwat og advisory. Ang ilang advisory naluwatan at turang May 26. Wa na sila magbantay sa unusual activity sa bulkang Kanlaon dayong Ulbo atong Lunes sa gabi. Murag dunay tulubagon ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, Feebles. Labi na ng reklamo na ang mga local government units nga wa silang kaandam ini pag-ulbo sa bulkang Kanlaon kay wa sila Pasidaan, wa sila pahimatnguni, wa sila pahinomdumi, wa sila giyahi sa Feebles.